Asa naman ka? Nagpaabot ko dire. Kinaya mo reply eh. Uy, ano mo ka dire? Ay pagsamok ba kay Noon, nakoy mga ka-chat dire. gusto ko na mong i-chat-chat da po. Kabantay ka na. Mao nang isa ka kusi. To, kabantay ka nang nagilo diha. Kusi man na. Kita ka sa kusi. Kita ka sa kusi. Oh, nabuang naman ka nga. Oh, naglaptap-laptap man. Ang kusi. Kusi. Dili, ang kusi manggod karon. High-tech na. Nagdala nagsilpon. Nagchat-chat game meron no. Kabuang pa, bot-bot niyo, boss. Tarong nga ragog tanaw. Etay sa, paminaw sa mga reply na ko. Naghulat ko diri sa unsay tawag ani diri na pizzeria. Pangalan ni si pangalan ni. Lalom sa lalom sa mintri. Ilalom sa min ikaw asa ka. Na, tanawan yung reply sa reply. Sa reply. Ha? Sa reply no. Loading pa man. Loading pa. Wala signal. Gigsin na. Luwas ako sino. Duha ni ka kasi. Kasi gusto niyo duha mo. Ako gusto ko ikaw ako kusi ya. Ako lang kasi. Gusto yung i-add sa akong messenger. I-add na to. I-chat ha. Ako ang isa pod kay duha maka na. Isa-isa mi. Ay ako na wala ni. Kita magkatri mga kusi. Dagan mo siguro May dagan diri. Amo anan duha kay tagsa naman mi diri karon nagay mi kita sa mo. Ayaw kay dako mo tong isa ka kasi. Pwede o inyo ha duha. Nya ako atong gamay-gamay nga kasi. Ayaw. Perminti makakuha mo kay. Iyan na sa kuwang isa ka nandako. I-add sila kung isa ka kasi. Kani mo ni yung profile. Mo ni yung profile. Oh, pink adis ko si pink kay naong eh. Pink kay na ako si. Amo. Tay, ako lang. Lami kini sa alagaan mo no. Tay sa atay. Sa may kalimot sa mga ato. Kani mo ni. Mabuto na to diri kani chat. Tay sa. Na Tabayaan ni. na ako'y kauban. Na ako'y kauban duha. Uy, buang. Nangayo man siya picture na to nga kung asa daw ta mag-picture sa tabi. Sa picture sa tabi. Pagwapo ko maayo kay para maibog na sa kusiya na. Tanaw mo sa kamera. Tanaw sa kamera. Dukayo puti siya, dukayo mo ko ni. Ismail. 1 2 3. Maayo kay mo trabaho. Unsa nga mga bataan nga natulog na menoon nga padulong na kusi. Hoy, ang mata na mo. Padung na kusi. Tanawan yung mga silpon, Tanawan yung mga silpon. Accept gid niya. Ay, kane. Hi, boys. Ana. Oh no. Oh no. Oh no, no. Run. Ako may na alaot na yung buwangan eh.